Anyang aki din! Kag-grocery akon, miling, bakit? Neng, nagadumat ti ginatgatang Mount Fernan, inggatang mun samot amin ng tisweldom. Lakit din ni bakit? Una natin pang kusina, kunada nga road. Sa bagay, May mayatan ti kastoy. Tapnosan kan ngagparikot amapan gumatang di ta tersena. At least, adadagos lutuem, wano pangalami ti Ricardo. sa bagay. Ay, lutuem man kit DJ Bangos. Tani, mabisina kon. Agguruunan ti unag ti tiyan kaw, miling. Ay, simre kaklatan bayaw. Nakalukat mo't nga mintiri daw yaw. Ayos lang, bayaw Jimmy. De. Ay, madama kayo matgayam amang mangan bayaw. Anyat ibagam ayama nung Jimmy. Umayak ko dumawat iti sibuyas yaw. Kahit mo asawen, di ka pa'y nakaluto iti pangaldawan nyo, bayaw? Ay, saan pa'y nga raod bayaw? Iso nga umayak dumawat iti pagrika daw. Diyak pa yun, maanusan tibisin kaw. Kasla, naimas da ita, sidsidayin nyo Ay, kat dito'y kan balay amangan ama nung Jimmy. Ay, sige man nga raod, miling. Ay, mabisina ka talagan. Ay, makaulaw ti mabisinan. Si kamot gayam kasing sin Norma. Wan kasinsin miling, ada ko maibagakan ka. Anya day ta kasinsin. Adasin niyo? Ay, kat ada Apay ti asin. Dumawatak man kasinsin. Naibusan kami iti asin. Aldawan, ngamjak pala nakaluto. Sige, umunag ka pa'y. Tainak mangala iti asin iti kusina may. Ay, agyaman na kasinsin miling. Adda pa'y matlagayam na bati asidaan nyo dito lamisaan kasinsin miling? Wen kasinsin Norma. Linutok itay agsapa. Ngam saan mat anagarmusar ni Fernan. Tagap apura. Kasla na imas kasinsin. Hatdog ken itlog matlaang dayta kasinsin. Mabalin ka naglaangan kasinsin miling. Mabisina kun kaut. Ikatuan kasinsin Norma. Kanum nga rudan dayta adda di talamisaan. Ay, anyabot taon apanagbiag ti kastaw. Ni, apa yun ikit? Kasla aburido ka. Ay, aburido ak talaga, miling ka anakan. Apay aya ikit. Ay, kasanaw, awan pa'y amin ije balay may. Awan bagas, awan sidaan, ultimo pagrika daw, awan. Anya, awan lang aruden ti bagas ken sidaan. Awan pa'y asawa. Anya, ay, pabuludan nakman pa'y lang iti bagas, milaing. Awan talaga ti maisaang kaw. Ay, katuan aikit. No adda sidaan yaw. Padawatan naklatan. Manumot lati kanagngay kaanakan. Wen ikit, adda pa'y mat nabati asidaan may ije balay. Ay, agyaman nakaanakan milaing. Hay, asawa laengan ti kurang. Ay, sus, daytan ti jak maipaay ikit. Awan ti maipadawat ko nga asawa. Nay, si kagayam tatang. Way, danakaw. Kuna nawawan tao diti balay yata nakaululi mo nga main. Adaak itay ije kusina nga glutluto, tatang. Anya luluto maya. Pangaldawan mikin ni Fernan tatang. Ay, apag isaw tiyo umay kaw. Umaya mamakipagan tanay. Awan iluto kiji balay. Ala, sumrek kayo nga rudan, tatang. Mangmangan mat ni tatang dito'y balay, miling. May nakipangan taawan ka no ti iluto na ije balay da. Kastaya, bakit? Wan, Fernan, sumarunutan tumutan amangan. Inuray ka pa'y ngamin asumangpal. Sige, bakit? Sumarunuta nga rudan amangan. Tani, mabisina kaon. Nagawi din ni tatang itay nalpas anangan. Datamot ng timangan. Awan mat si daan ta, miling. Anya nga awan kat. Ha? Ay sus! Awan mat nabatin asidaan ta. Inibus mat amin ni tatang di adobo amanaw. Ay, maulawak, miling. Datan tinaibusan iti si daan. Ay, nagrawat mat ni tatang.
Tulang laangan tinagbati iti lamisan. Inalunos nan jay si daan. Anya lakit din ni tatang. Di man la nang ibati iti sidaan ta. Mala, mabit lang tagluto ak iti sabali a sidaan ta. Saanan? Maladaw akong ngagsubli iti trabaho no agluto ka pa'y. Agbusugak langan iti danom. Sino day tamaladaga, Miling? Anak ni Kasinsin Norma. Imbati na kanya, tadabiit na panan na. Anya? Na magsangsangit mat. Un nga rod. Nalipatan ni Kasinsin Norma tinangibati iti gatas na. Ay, di mo kunaan asikatimang padede. Kapilitan nin alakay. Mala, inka gumatang iti mamador ken gatas na. Tapno sumardeng nga agsangsangit. Anya? Sangsangpit ko laang. Ibaon nak amapan gumatang iti gatas ken mamador. Ano sa mun alakay? Kaanak akmat daytaw. Kaasimot nga agsangsangit. Wanan, mapanakon. Nga uray nabambannog akon. Alagi ka ka din agong ungut. Agan anos ka kaday lakay. Agbuy-buya matlatan iti TV ni Bayaw Jimmy, Miling. Di na ka din malagip ti agawid. Nadadaal ka nung aming JTV na. Iso adito'y balay ti pagbuyaan na iti pelikula. Wana, ngam kuryente, bakit? Kagudwat aldawon nga agbuy-buya. Sapay nakangato dagiti saka na iti sofa. Ala, bay amlatan, Fernan. Mabainak met amang papanaw kan kwa na, takabsat ko ka ngaraw. Miling! Miling! Apay manaw? Agtimpla ka man iti Diyos, kaya't ko tagmerienda. Ay, uwan manaw. Ay, agpatimpla pa yan iti Diyos. Ala, bay amlatan. Agawid tumit lano madamdama. Umay ko alaan ti anak ko, Kasinsin Miling. Nakaturog ijay si Ledme. Takalkalpas na anagdede kasinsin. Kasta ka di, Kasinsin Miling? Kat, kumusta nga iti panagsapol mo iti trabaho mo kasinsin? Negative, Kasinsin. Nagrigat agsapol iti trabaho. Isaap parikot ko manan ti kanan mi. Anya? Pabuludan nak pa iti bagas kan pagrikado, Kasinsin Miling. Awan talaga. Ay, una yun aya. Sige kasinsin Norma. Mabiit lang ang tainak isagana jay bagas abulbuludam. Kastamot ten dagiti pagrikado. At sabon mo apaglaba, Milaing. Ay, ada ikit. Apay aya. Ay, awan nga rod usarat ng aglaba. Naurnungan akon itimurang kaanakan. Ha? Ay, padawatan nakman pailaang kaanakan. So kataktaw no adan paggatang ko iti sabaw. Ay, sige ikit. Mabit lang ang tenak mangala iti sabaw. Ay, mabit lang ang Milaing. Ay, buludak meten aji batsayaw tanay. Ado jay labaak amurang kaw. Ay, uwan ikit. Kan buludak pa'y gayam jay timba. Tapagsakdok iti danom apaglabak. Nausar ko nga min amay dagiti timbak. Ne, adda kamit gayam dito'y balay tatang. Wen Miling, simbre kaklatan at nakalo ka mitiri daw yaw. Napanamaya. Napan ko imbalaybay jeli na baak tatang. Imalatiw kayo mat. Umaya makipanganak kaw. Awan ka nag-iji balay may. Ha? Sinda kong dyan nabati asida inyo di kusina. Anya, nangan kayon tatang? Nalpasin na. Inawam tulatan dyan ng anak. Anya? Ay, adda pa'y gayam insupot ko asidaan. Taka nagtaw no madamdama iji balay. Anya? Nakaon. Tanay makaturturog ako na nalpas anangan. Naglutluto ka pailaan, Miling? Kunak man no addan masangpatak amakan. Imay ni tatang. Katsinda naman ng amin asidaan ta ko ma. Anya? Adda pa'y insupot na asidaan ta. Kaninanto ka no ijay balay da. Anya? Ay na, pasensya kan lakay. Jakmat namnamaan nga inibos amin ni tatang ti sidaan. Ay, maulawak, Miling. Naibus man nga rudan ti sidaan. Impagarup ni tatang atid na talaang ginabati asidaan. Iso nga inibos namin.
Anya lakit din di kastoy apa nagbiagain. Dito'y matan balay ti pagbagasan da. Fernan lakay. Anyat pagkitkitaan da dito'y balay. Grocery store. Nagkatangak manan ni ti abastuta, Miling. Apag isulakay, maibusay ti abastuta. Lutuan man kit di day talunggan isa, tani, mabisina kaon. Mabiit lang nga raw, ta isaganak ti paglutwa. Bayaw Fernan, simre kaklatang ta nakalokat materi daw yaw. Apay ka di manong Jimmy? Ay, nangal daw kayo kadain? Ay isan pa'y agluto akpay lang ang manong. Ay, ala, apura taglutaw tanay. Mabisina kaon. Ha? Agit daak biit iji sufayaw bayaw Fernan. Ringan daktulangan no nakaluto kayon. Ay. Kunamatlan asino amang ibabaon kadatan. Kasla isumatan ti bumalay. Ay na, pasensya amlatan ni manong ko lakay. Ipaspasig na ti bagina, gaputakabsat kukit nga raw. Apay nga wan dagiti timbakan batya, Miling. Saan pa'y nga insubli ni Ikit Itang? Anya? Agraman timbakan batya. Buludan da pa yan. Datan ti mapukawan. Lakay. Anya nga ito sarak. Laba ko matipantalon ko. Ay na, bayam. Inakalaan ijay balay da Ikit. Anya lakit din aya. No kasapulan dagiti timbakan batya. Awan. Maulawak at talagan. Milay, apa yan? Nagaduda mat nandito yung nagtibalay. Adag sa sangit nga ubing, adag buy-buya iti TV, adamang mangan. Kasano, umay makibuya iti TV ni Manong Jimmy. Umay mat makipangan ni Tatang. Umay mat makimerienda ni Ikit Itang. Imbati mat kanyak ni Kasinsin Norma ti anak na. Ay, maumakon Miling. Agungat ang katalagan. Anya? Di na pala ibagang ang punak amin ida. Total, dito yung matlabalay amin ti pangalalaan da iti kaninda. Lakay. Awanan ti ipakan ko kadakwada, Miling. Mapanawam ida, no di mo kaya't asak ti pumanaw. Anya? Ay, nauma ka talagaan, Miling. Ay na, di ka ang sangit Fernan. Ida kayo! Alaan nyo amin nagargarat yaw, katumyan kayo dito'y balay, may. Kitsa akong ti pumanaw. Pakawanan da kami, Fernan. Suray. Ay, pasensya kan, Fernan. Sore bayaw. Di kan pumampanaw, pang-aasim. Sana ka naimot, nga maglablabas kayo matan. Dito yung aminan balay ti pangalaan nyo iti kanan nyo. Sana kabaknang, tapno mapakan kayo amin. Agtrabaho kayo, tapno adda kanan nyo. Wen, bayaw. Uray no kakabagyan na kayo ni Miling. Amuyo kumamot ti agbain. Diyak matpidpidutan ti ipakpakan ko kada kayo Maibusan kami mat. Numakan, nagalisto kayo. No trabaho, awan kayo. Saan anasaya at detang ugali Ala, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. Agdadawat, akakabagyan. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Insurat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Sa dino ka di man ti papanam, Lilian, bakit? Nagsapa ka mata na nagrubwat? Kan nakalipstick ka pa Anya lakit din ayato'y asawa. Damag-adamag. Mapanak laang ijay sentro. At dalaang mapankugatangan at para dito'y balay. Kasta ka di. Alang araw din, mapankan. Tapno makasubli ka matla dagos. Wala kay. O sige, mapanak nga rudan. Agananad ka, bakit? Wen ka di lakay. Di nakpakadanagan. Adda ka din ni Lilian, Barok.
Kayat ko kumaama kasarita. Pasensya kayon, ngam awan pa'y ni Lilian nanang. Itay pa'y bigat arimwar. Ngam saan pa'y mutla nagsubli. Anya? Sa dino nga'y tinapanan na. Ay, anya lakit din di asawam aya. Kunanamat nga dala ang mapanagatangan ni Jay Sentro. Angam ala, agsubli kayong tulangan intun sumangpet ti anak yo, nanang. Sige nga, Rod Barok. Agpakadaak nga, Ruday. Sige, nanang. Apay na uli ka, pare Roger. Ada parikot mo? Awan, pare Nardo. Agtrabaho takit din. Tapno ado ti malpasta. Sige nga, pare. Ang nangag ko nga may, hindi sayang gusong maipapaniti asawam. Ha? Sana pa nakibiyang pare. Ang magpaliw ka. Ang mga narugrugitan ni bakat mo ti ulom. Sana dito iti pagsaritaan ta. May papaniti day tabanay, pare. Ala, lipasin takit din ter aramidin ta. Naimbag nga agsapa, Maritina. Umayak man. Katuan amare. Ala, sumrag ka. Nagsapa ka mutin ngay malatiw. Umay kan sa makikape. O, ito gaw kulat man Ay, anya lakit din ni Mari aya. Kituan Agtimpla ka nga rudeng. Mabiit lang nga Rod, tay nakmang timpla iti kapim. Rabak ko ka di, Mari. Adala ko maumay ko kidawin kan ka. Ket sapay la ko tapat ganak iti daytoy. Uray ta ita lang. Anya aya day tamare. Ibagam barang ka ba ulak? Saan mo lang akidawon ti panagkantak, ta sintunado ak ngammom. Anya lakit din na yan? Saan, Mare? Ngam kidawak ko ano agdamag nilakay ko kan ka. Ibagam aditoyak anaturog idirabiin. Mabalin ka di, Mare? Anya? Ay, agar aramid kamot, Mare. Pagbalinan nakpay nga ulbod. Apay, sa di numanin aya tinagturugam idirabi Kwa. Di mo damagan pa Anya lakit din, ay. Amumlatan do sa dino tinagturuga. Iti ayan tinabarbara nga arpad. Kadayuan na barbara, ngam iti arpad nila kay ko. Anya lakit din aya dayta nga arpad, Mare. Oy, alwada amanga na intun agangay, mapuuran ka gapo iti dayta arpad ana barbara. Anya? Ay na, kailiw ka man yan, Rico. Anya lakit din dito a babae. Kasla saan niyang biyag no di nakmakita. Kung no matibag pa nga, Rico. Mailiw ako na talaga kanta. Ada yung amin nagugwapo ka ng ipyasawa. Talagamot ngamin ang nagugwapo at ngam ti asawam. Isungarod ana in love ka unay kanyak. Hangam di kagdanag. Maup-up day ta iliw mo kanyak. Inton madamdama. Mapantamanen agpapas itiragsak ijay hotel. Wen, Rico. O sige, mapantaman yung ipapas ti iliw ta ititunggal may sa. Agyaman at. Tanaragsakan ak manen, Lilian, honey. Talaga nakaragragsakak una ita. Kasta ak matriko. Kayat ko, agtalinaad tapay lang diti hotel. Uray, tasaan mo't amakadlaw di asawang, nga da sa balingar aramidan. Wen, Rico. O sige nga ron, sikati makamu. Agpapas talate itiragsak itirabi. Adakon, Roger Lakay. Apay nga itakala nga si Mang Petlilian. Sa dino tinagturugam idirabi. Anya lakit din ti asawa kaya. Di ka kadiagdanag. Gaputaon dakas nginaramid ko. Napanak lang nakiturog ijay balay damari tina idirabi. Naimasan mimat ngami ng tinagragragsak. Gaputa kasangay tay may kadwang anak na. Kasta ka di. Alang rod. Ingkag palasan. Kalpasan na. Intamanganin. Nakasaganan timakan ijay kusina. Lakay. Ay na.
Talaga naglaka ang mamati kanyak to'y uto-uto nga asawa. Naimbaga malam mo, Maritina. Kastamad kan ka, pare. Sumra ka pa'y, Di tao nagtipagsaritaan ta. Agyaman ak, mare. Ala, agtugaw ka pa'y. Agyaman ako na, mare. Nakaumayak. Gapunta kayat ko ti agdamag kan ka. Kat sapay la ko ma. Tay bagam kanyak ti pudno. Sige, pare. Anya ka diti kayat mo adamagan. Tasong batak. Basta amok, sungbat na. Damagak la ko ma. Nupudno adito'y balayo ti nagturugan ni Lilian ni Derabi. Iso nga min timbaga na kanyak. Anya? Anya lakit din ni Mari Lilian aya. Ay sana pud nyo dayta. Inulbodan na kamanan ni bakat mo, pare. Sige nga rod, mare. Dahita lang ti kayat ko adamagan. Agyaman na kiti oras mo. Okay lang, pare. Kat daytoy lang ti maibagak. Agpaliiw ka, tapno maamuam, ti pudno ang mapaspasama. Nakalitlit ka manen, pare Roger. Aday bagakan ka ang mabalin ang makatulong iti parikot mo. Anya lakid ding aminan ti kastoy ang mapaspasama kaya. Anya nga deta, pare. Inton maminsan arumor ni bakat mo. Surutam iti nalimod. Iti kasta, mamuam no sa dino ti papapanan na. Huwag nga kapaisuan niya. Anya lakid din. Tadyak na panunot adagos dayta. Sige, pare. Aramidat to dayta inton sumaruno. Kat agyamanak ka. Awanan niya man na, pare. Jakmet kayat arugrugitan latan ni bakat mo ti ulom. Awan man na ti mararamidam. Maaktuak laida, pare. Talaga adjakon pakawanan ni Lilian. Saan lang nga itaagun daw ti panangaramid na iti kastoy no bilang. Oh, da kayo matgayam, nanang. Sumrag kayo, Ada ka din ti asawa, barok. Adda, nanang. Ne, adda kayo magayam, nanang. Anya ka diti maipay ko. O sige, panawan kayo pa ditoy. Agsarsarita kayo pa. Tamang isaganak iti kape. Uray sa anon, barok. Kalkalpas ko matlaan nagkape. Kayat ko lang ang makasarita to'y asawam. Sige nga rod, nanang. Lilian, agsarsarita kayo pa dito'y salas. Anya ka diti bagayo, nanang. Ibagayon taning, adda pa panak. Pudno ka diti manggag ko asayang goseng may papankan ka, anak ko. Anya mananday ta? Nga adda ka no sa bali alalaki, akasinsin narak mo iti sentro. Kat mapmapan kayo pa iti hotel. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Di yu patpat yung dagita. Awan kinapudno dagita nga ibagbagada. Sa ulaang dagiti nagsiping tidila na dagita. Ay na anak ko, di mo kuman urayon nga isina na kati asawam. Agbalbaliw ka kuman. Ay, anya lakit din aya ni nanang. Saan apudno dayta ko na lang arudang? Mala, kada kayo numamati kayo kadagita at chismosa dito'y lugar tayo. Rumwara lang ay, kat ang mga nurabiinton no makasangpot ha. Sa dino ka di manan ti papanam, bakit? At dala pag nami kadagiti gagayim ko. Sige nga rod, agananad ka. Sige nga rod lakay, mapanakon. Surutak itinalimod ti asawak. Maamuak itan, no sa dino ti pudno apapanan na. Nakaumay ka man, pare Roger. Papatagsakit di ti gagaram, Talaga napatag pa, Rinardo. Mabalin ka di ako yugan, nak. Sa dino, pare? Mapan ko riputan dalilyan kan ti lalaki na. Sigurado ka iti daytang aramidan? Wen, pare. Iso apang nga asim ta kuyugan na kuma. Okay. Awan pare kot iti dayta, pare. Mapanta. Kuyugan ka. Data mo nanditi hotel, Lilian. Ala, umay kan. Sumrektan, tamagagaran akong unay kan ka. Mailiw akong kadagitila ilom. Ay na. Agtutur ka kadiri ko. Sana bali, agpapastamanin nga gragsak ito. Anya lakit din. Nagmayat no iliblibas ti ayat. Anya lakit din day tao. Di mo matpigsaan ng ibagati kasta. Nakababain ka dagiti tattao diti
counter ti hotel. Anya ngay pare, kas nakita mat, simrek dalil yan iti dayta a hotel. Anya ti aramidan tayta. Uwan nga rod pare. Diyak amo ti aramidak. Gapo ka dagito'y ang mapaspasamak. Patib kerem ti pakinakam mo. Umaykan, sumrek tamot iti dayta a hotel. Ay, nariko. Nakaragragsakak na talaga. Ipapastamanin ita ti iliw ta iti tunggal maysa. Wen Lilian, umay ka nga rodan up. Ay na. Di naknarod iguyod. Anya lakit din. Ay, magagaranak nga minin na talaga. Agpapastamanan, Lilian. Anya ngay pare, siyak ka din ti mangilokat iti silid nga ayan damari lilyan kan ti lalaki na. Si kalatan pare. Naimbaglakid din ta na matid dagiti staff da ito'y hotel. Kat intalak dati susi ti silid nga ayan dagiti awanan bain. Nakasaga nakakadin na makakita iti posible alangada ita pare. Sige kid din pare. Ilukat mo ti rida ko. Tapno malpasin da ito'y. Wen, ket inayadak, tapno saan da amadlaw. Apay basta inlukat yulatan ti ridaw. Nagbabastos kayo Sino kayo? Siyak lang mat ti asawa ni Lilian. Una yan ti kasta alangayo. Mangibabain ka nga asawa. Mamin ano ka di pa'y nga aramidam ti kastoy kanyak, ha, Lilian? Ha? Roger lakay? Kasano nga? Urnusan yun ti bagbagiyo ta agawitan. Masapul nga agsarita ta. Roger lakay. Ala, sumrek kan tagsarita ta itinalapat. Sika babae. Anya lakit din ay lakay. Pagawanin na ko ma. Yaka mo tinararamid ko. Iso anaaramid ko tikas jay. Ay ayatan ka lakay. Di ka nagsaupay, Lilian. Taurean niya pa iti bagbagam. Di kan mapakawan. Nauma akon iti kinalalakerom nga asawa. Ala, pumanaw kan dito'y balay. Kunaklakit din o nagbaliw kan, ngim saan pa'y gayam. Ala, ingkaalaan ng dagiti kaus mo, tapumanaw kan dito'y balay. Itamat lang! Pangasim ka di alakay. Di na ko mapapanawan. Kaputawan na mo kapapanag. Pakawanin na ka din, alakay. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Diyak tunulitan ti kasi ngay naramid ko. Makamukan itibiyag mo. Inibus munti anus ken ayat ko kan ka. Nalabasan ti kastoy nga aramidam. Jakon maitured. Ang makisinublatak pa'y kadagiti adu alalaki itibiyag mo. Ikari ka talaga lakay. Agbalbaliw akon. Basta ikanak pa iti sa bali agundaway. Pagkawanan na Roger. Umayak man na. Si kamot gayam, Lilian, anak ko. Sumurag ka pa'y Diti o nagtipagsaritaan ta. Anya ka di ayat ti masapol mo. Agsangsangit ka mo. Nanang, pinapanaw na kunti asawa kay Jebalay may. Naaktuan na kami ngamin kiniriko akabit ko ijay hotel. Di na kun mapakawan ti asawak nanang. Anya ngay taramida. Ay, anya kalakit din aya. Idi pa'y lang abinagbagaan ka. Ngam di nakmatpatpat dyan. Anya nga ita. Ano samti kasta nagbanagam? Kasano akpaitan ngay nanang. Naibabayin ako na yan kapoy tinapasamak. Agyaman ka, ta saan nagdarom ti asawam. Uray namin ano nga inaramid mo ti kastakan ko ana. Nagpatinggamatan ati kinaanos na. Day ti bunga tinalabas a panangabusom iti kinasingpet ken kinaanos ti asawam. Ala papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag,
dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Insurat ni Arlene Gumais. Isagsagot ka na kayo si Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki Din. Oh, anya pare David. Nalpasin ti kapas yaw. Kalkalpas na pare. Ay, nabambanugak. Ay, nalpas ko mo tinalinisan di bang gagaw. Mabalinak man ang ngagmula pare. Ayun na nga di lamisaan yung diteror pare. Ay, inyo na gana ni misis ko pare. Apay aya. Siga di mat damagang pailaan. Ne. Anya dito nakabulsa di talikod ang pare. Ipakita man lang. Ah, kunak tumay. Ara. Sapay dua. Gasuman. Ingka kitilaan ng lamisaan pare. Taaginom tamarang. Ay, wala pare. Ahagas ti bambanaw. Nagtagsunan dito'y alamisaan. Wapay tumang amin ngayon. Unag ni bakit? Ah, Apay, an-anong day talamisaan? ay, isublik pa lang di tarawar bakit? Dito'y na day tatapagbasbasaan na giti ubing. Apay nga irwar mo? Irwar ko nga raw. Apay nga road. Basta irwar ko ah. Adan sa manan day ta kumparim ang mga awis kan ka nga ginuman niya. Di magas lang ni pare David. Adda manan awit na nga arak kapag sangwan nyo? Anya laki din na yan, di bakit? Isu nga ron nga nyo nagkuday ta alamisaan. Tapno saan kayo nga ginom? Sa ita isublim manan. Iyon nagkunto mo lang. Isang kakading agong uy. Tad adda nga umad. Ado na kita kurit tarupam. Isukot aka gurgurak day ta kumparim. Dakas ti impluensya na kan ka. Ay di sing-sing di ayat. Ngayon daton ko biyag ko. Ay na. Oh, malang de panagkanta pare. Mayat mo basite na pare. Pare, itabi nga daglabas-labas dito abay ta. Upa day ta pare. Tarakan ni bakit? Tiliwo mo pare. Ah, tapay nga eh. Nagkaboy ka na ipartsyenta na ta pulutanin ta. Addan sa mo ni baka kulit ako sina pare. Awan, di mo ayan nakita rin mo rita. Nakita na ta nga gininom. Ay way, napanmanan nakichismis na iya di ta kantina. Iso nga itatawan. Agluto tayo ti puluno ta. Sige pare. Arigla daw. Di mo kunaan nga umay kamot makichismis, mare. Ay saan mare? Mapanak di tabalay dananang ko. Bagbaga aman mo't nilakay mo. Taapay mare. Kat no adamanan ni Jibalay me. Anya. Anya nga itar aramidin na ijay. Inawis naman ang anilakay kong aginumdan. Nubirbiro kag mare. Adda Jibalay me. Adda awit na nga arak. Ay, mangibabain at talaga day tatao. Bagbagaam. Tasaan na nga awis-awisan nilakay kong agbartak ah. Jacket ama ipada nilakay ko kinilakay mo amang Marta. Kalkalpas ko ang nagtaop iti bagas. Apay aya. Anang, adda ka di sobra abagasyo. Tapay manan. Kasano, awan nila kay ko. Saan manan ang nagawid? Katidamag ko, makiin-inom manan. Awan bagas me. Naa, kano naglako kayo itinatangyaw? Wen, nanang, nagbit ang naibos di naglakwan me. Tainyin inom amin nila kay ko. Ay, saus, mangirurumun day tatao. Naggagat mo ti kunak. Wen, nagagat ngag trabaho, ngaminalumot ngag bartak. Ah, anya nga iti serbiti kinagaga na, no kastamot amang bartak. Adapay kit din agrek-reklamo ako marik ah. Taaw-awisan ka no nilakay ko nilakay na nga aginumda.
Hoy, Pilimon. Agreeing ka man? Hoy! Nagluto kayo iti pulutan nyo ang manok anya. Ay, di ka man nagpabasol dito. Anya saan? Katno day tangay ulo kan karay kay ti manok day taada iti malukong asang sangun nyo. Saan mo ta pinulutan namin ni Pare David? Kasan na pulutanan na? Kitaan man. Nakadumog apadam. Nakaturog mo. Gapo iti Bartek ni kumpare ka David Oy, Pare David. Maray, galing ka. Awanan, saanan amariing. Pagturugan na ngay dayta. Okay, dito ibalayan Awis-awisong tumat ngamin. Saan na siya tinangawais? Isuti, may dito ibalay. Umay nakadanunan tano ije balay da nga uminom, tan ni bakit na. Awan, pare. Kapalag tagawan. Saan ka madanagang ganyak? Kahit makapagnaka dito tambak, pare. Naglaka lang. Kahit saan kan nga itulog. Saanan ko lang. Sige. Magawid akon. Pare. Magananat ka nga rada, pare. Sana ka na Bartek, pare. Bye-bye, pare. Sige, pare. Apay nanang. Ay na, jay artek ng asawam. Nakita da kano anatin nag-ijay tambak. Gapoy ti bartek na, saan ang makatakder. Ijay nan anaturaw. Ay, unay matanda dyan tao. Hala, ingkayaway. Una nang, talagang awan babain na. Sige nanang tayo nakiyaway. Pagdigosan nakit ka digdigos ka. Nagdigos ka itipita. Apay, di mo maangot day tabagim? Nabanglo ako mo da. Kakit din agdigos. Tano saan? Dito'y kanruar amaturong. Madi mo dati kasta bakit? Masyan ka kadigan niya nga asawa. Agbantayak analaing dito'y balay. No sumungsungad pa'y laang day dya akong parim. Pagawidak adagos. Unay kamot na ya. Di mo mararamidin day ta itipada matawa. Bakit? Apay kumaasaan? Kat madigayam ti impluensya kan ka. Man ano ko man, aginom kami. Kat lip-lipasin mi mati trabaho may. Tila parpartsin nyo apulutan nyo. Manok ti karuba day dyan. Saan aja tarakin ta? Anya ang manok ti kaaruba. Kunam siguro no jak mabigbig ti sipit na anya. Bangking ti sipi na. Iso day jay manok ti karuba. Day ta ka ngamin timbati pa lang ni Pare David mo jay ulo. No pinulutan na ko maamin, di awang ko maibidin siya. Awan ti aginom dito balay. Iso aray to ilang misahan na pagin inuman nyo, ibagkat ko manan ni Jonag. Ilan sakon, tapno saan mon ang mairwar. Baknang tayo kumaitan, na ipatarimaan tayo kumanday to'y balay. At damad kumalugan tayo, no saan ka nga artek. Lalaki, di na kitudo-tudo, bakit makuwam tamatak? Mano atawan kan nga agtaltalon, David. Sipod bumarito ka. Iso nga mok tagtrabaho iti taltalon. Ang aging gaitang, kita man ti panagbiag tayo. Anya pa'y ayat sa pulang bakit? Kaya't kumat ati makaraman iti naginawa a panagbiag. Taysang antayo nga agkurkurang iti makan. Ay na mababain akong amapan umut-utang kininanang ko. Apay nga binamapan ko umutang kininanang mo. Kat nag-imot day dya bakit? Naglaing pangagsao. Kat sa dino kumangay ti pagutangak iti kanan tayo. Nagkatutita nga tersina.
Napindak amin idan anagutangan, David. Mabainak pa yun alumabas, tadyak nakabaybayad iti utang ko. Kit papuskulam at irupang bakit? Kastamot at talaga ti agbyag. Pinuskulam ti rupa, anya laki din. Pare! Yoo! Pare! Ay awan ni kumparim ditoy. Ah, ada na pa na, pare. Wan, ada na panan na. Aya, ay sayang, awisik ko mga ginom kami. Saan mo man nga umay awis-awisan ni kumparing nga ginom si ka? Apay, bawalan, mare. Ay sakti mangi parparet. Ha? Apay nga iparit mo? Ay basta iparit ko nga raw, di so nga gawid kan. No kayat mo ti aginom ka amay may sam. Sino nga ingatan ti ayabak nga kaduwak nga ginom. Turo man dito. Psst! Ni. Ah, dajay. Dag sit kanyak. Pare dabay. Pare. Ay. Di na but gano sino ka man naman nagdakdagas ha. Sana ka mabutan ka. Siyak da ito'y pare. Yeski ka man. Si ka magamin na sa paray. Kung na sino. Kaiso man. Nya, aginom ta na. Kano naggapuwak iti balayaw. Hindi mo, misis mo tinakasarita. Kunana asaan ka kan nga aginom. Kunana lang mo taray ta pare. Baray, no saan ta mabalin nga aginom iya balayaw. Paginuman tan nga eh. Ay, sigaman pare. Amukon. Ije kalkala pa akon pare. Ay, may mayat man na pare. Awan istorbo jay. Saan pa yan alpas nga mabalinin na paginuman ta? Minta nga rin pare. Amo ko, no apay nga imay ka dito'y balay. Ha? Amo yun, nanang. Wan, awan manen ka ninyo. Wan nga rod, nanang. Ay na, bagbagaam di asawam. Di na kumat natadengdenggan. Anya ngay mati kanan mi kinitatang yo. No dawat-dawatin nyo mati bagas may. Ay nanang, mababae na katalagan. Ibagam iti asawam nga artek, nga isardeng nanti aginom, tapnusan kayaw nga grigat pay. Birbiro kak man ngatan iti dayja tao. Kumare, papanam? Ay namare, birbiro kak nilakay ko. Adda ka di tabalay yo. Ay agpadpadatan nga agbirbiro. Awan mo't nilakay mo? Jak ang mga rin no sa dino tinapanan na. Ay na, amangan no inawis manin nilakay ko Nilaptak kami nilakay ko sumurot kinilakay mo. Kadne, panagkunak, nagsinarak da. Ay na, pangbirukan tangay kadakwada, mare. Apay nga pare. Puro matindi makita na. Wan nga rod pare, mas dawa mo. Ada lawag pare. Makitkitam day ta lawag. Ay wan pare. Anya nga tate ka na saundata. Agin inom ta lang ita adatan dito. Ay pare. Langit sama ten dito ayan ta. Apay nga data dito pare. Kaya nakatiasawin na nataytan. Ay sus, saan ko mamala pare? Nagbabasit pa kita anak ko. Ay, pagpadatan na pare. Saan ta ba yung mabari na bata pare? Saan pa Ay, isublida kami jay lubong dagiti nabiyag.
yan natay kamutin? Saan pa yan na ipatarimaan di balay? Kan saan tayo pa yan nakasaka? Bakit? Natay asasawa, Mike. Ha? Si bibiyag ka lakay? Kung nakunoy jay kami langit kin kumpare. Kaya't mo asawan? Natay kayo at talaga? Bakit? Agbalbaliwakan. Isarteng ko na gano'n. Milagro! Diyak pa kayo timotay, bakit? Diyak pa kayo timapanay sa langit, bakit? Ay nadyak man ang mo, kumare. Kalpasan anaginom nila kay ko kani kumpare iti kalkalapaw mi. Nagkarimot din asaan nga aginom. Kastamot anila kay ko, kumare. Apay nga ta? Saan ka namas daaw, mare? Agragsak takit di, ta nagbalbaliwan dagiti asawa ta. Siguro, ada nakita da nga anghel. Jakman amo, ta saan damot akayat nga ibaga no anya di nakita da. Ay, naksayanan ti mamartak dito yung lugar tayo, kumare. Ay, testingak man gayam nila kay ko, no talaga mo't laeng ang nagbalbaliwan. Bakit? Naisaganam ka din, ye balunak, ije banggag. Ne, damot arak ang nakaparabaw dito lamisahan. At dapat basonan. Ne. Kanya nga dito yung nakaluluban dito. Kita mo. He. Adobo mo't akar ni ti manok. Ne. Kanya ti kaya't nasa unday ito. Inikanak nga ta ni bakit ko iti arak nga inumag. Kan pulutan. Nagmayatan na kastoy. Ay, kaslaon pa'y tao dito balay Nagsingpitan ni bakit ko. Naimbat tiyanak iti arak nga inumag. Nas ka ng panak iti taltalon. Aginumak man, uno saan. Yan nga David, agpanunot ka na. Manumot ten abulan asaan ka nakaramraman iti arak. Mapanak iti ni bangkag. Alahag da ito'y karne ti manok ta balunag. Ito arak, baybay akon dito, ibatik. Diya akon kaya to subyanan ti bisyo pinanawak. Ayan lang nga pagbalunak. Oh, lakay, anya ti birbiro kam? Diya pagbalunak man bakit tamapanak kon di bangkag? Saan ka nga aginom? Kuno yung gatangan ka iti arak. Oho, sayang lang ti kwarta. Nagkunakin ka nga ginumak. Insarting kung dahi bisyo ka. Ay kit nasaya at ano kasta? Bakit? Tistingin nak siguro niya. Nadlaw mo? Anya lalaki din na bakit? Kahit ko mabaliwan ti biyag tayo. Iso nga isarding kong ti aginom. Unak lang aruking ka, balbaliwa kang ba? Ay kat pumaknang tayon iti mabit no kasta na kay. Makaurnong tan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, Tomas, apay, di mo makita nga agwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatom mo't adagita sakam, ta nagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla amin ang. Jak nga rod maingataw dagiti sakak.
Tikonam kit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kon ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, anday! Nasakit! Apay, si kalaang aya ti addaan anayin na tumas. Tapno amom, permi anag sakit to'y abaga kun sikat kaw. Nagagnak anag reklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngam reklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalaptan. Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminan. Anya ti si Nanang? Day talamangan ti pagalispan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laminan. Nagsakit nga ro ti tenged kaw. Naktangan sa idirabi Dayta, agigiddan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka no mo dagiti tumong na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan la tenged ko tinasakit Nanang? Pati da ito'y barokong ko. Ay una yan, nagaduma daytan ang nasakit kang ka. Mabisinak ayan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, nanyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Taiso ko mati paglutuan niyaw. Nay, anda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni Nanang agluto. Saktong tagin naw. Awan ti kadwa ni Nanang agluto. Kat si kangay, Nasakit nga ro ti tenged ken barokong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man nga minta, puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni Nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti si Daan. Agtugaw ka kidain, damagang pailaang no anya ti sidaun. Nay, balatong summer day ta. Balataw nga da sardinas na. Nay, apay akas tatiin lutoy asidaan. Kano maiparit kanyak day ta. Kahit isumatiad. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo, ma'am. Agsaksakit lang arod ti tenged ken barokong kong. Pag sidaendak pailaang matiti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinak. Emma, sa dino ti papanam? Igay Aginaw ka. Apay ko ma, katda kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw, tanasakit ti tenged ken barukong ko. Anya kumangay ti connection day ta nasakit at tenged ken barukong mo, di ta panaginaw mo. Di naksongsong batan man, Emma. Unaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Tagkusilap kitin. Aginaw kan kunak. Ay na, nagmayat lakit din ayat istorya na daytoy a pelikula Nanang. Ay na, kunak tumot keng ka. Agkatuluyan jay bida lalaki, ken jay bida babae. Anay! Ha, Nanang, ni Tatang. Apay ni tatang mo. Di mo na nga kaya. Tiyan niya. Anay! Anay! Ay sos, ano nga tan? Ay, inkakitaan na. Ay, uwin, lakay, umayan!
Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga rod to'y tumangkaw. Nan kita agman. Inayadam mo ta. Saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Aha, agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Haha, naumakon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam angarod ti sakit na. Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka. Apo, nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon na. Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamot tan. Nag-visit tayo babain. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Huwag ko naklaro dun. Aguray ka man. I love you, babes. No. Wen, love ka ko na lang dun. I miss you. Apay, di mo na nga. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, ah? Hoy, Emma! Wait lang, amanong. Apay, aya. Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita yung magbuybuyaak. Ha? Ay, wait lang, babes, ah. Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. No. Pwe, bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. At date ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ki asawa iti sabali je girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damat latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na akin na maestro. Bayan nyo nanang, tapaapala. Nanay. Ta dito'y pa'y matsangwanak ti pagmikmik. Apa mat si ka, Emma? Apay, dakas. Kasla igagagaram mo. At dagayam date ko ita. Di kinasaritak idirabi dito'y cellphone ko. Ni Brian day jay. Kutagkita kami tangal daw. Kunak man no kunam anasakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan data, asaan ati pain reliever ko ti agas na, no diket LOVE as in love. No. Napanakidate ni Emma, kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tada ka date na. Ayam ni Mario ngay. Wen nga rod lakay. Napukaw mutin anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Mabuting samot nga gayatay. Iso anagado ti sakit nga agagalon na. Tanya ka no ngay mati sakit na. Ay na. Nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kat adda saksakitin na. Kasmet kanyak kumarkaron samutin ti sakit to'y abaga. Oy, Emma! Emo! Pakilaban man da ito yung madamdama. Wen, manong. Naragsak da ito kapsat ko Lupasak lang ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, manong.
Ay kat aglinis ka pa'y kuma, dito'y unag ti balay. Aywan, kayat mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Ah. Karkar na. Iwan ah. Linisang mga raud. Kayat mo, taso katak ti kurtina, manong. Aramidom day ta? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito'y balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan ah. O sige manong, aramidek day ta itangal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan kayat mo ka di jay medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito babae. Ay na, nasaya at magtada ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay matan ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang agalom day ta nasakit mo nanang. Agpa-doktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang day to'y. Ay, isong agsaksakit day ta abagam, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumeng na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. Ay, ipalagip mo manan. Nagsakit alagipon day ta apasamak nanang. Kita man day ta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan matadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang rod love life ko, ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitam. Kitaam ni ading mo nga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidam. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kas kada okra asidaan, ket isumot ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napray ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapray da sasawumait. Ketun mo, dayta pa nagsigsigarilyaw, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabatbati abisyo kaon, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo, saan ka nga agrikla-reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka, di mo kayat adenggan, tati panunot mo, si kati ama iti pagtangan. Dayta pride mo ti agadaw, isaw ti pagsaksakitan dayta tumeng mo. Nay, agay glasses kan? Isumit ti ko na ti Doktor Manong. Daytoy ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laeng no adda glasses ko. Ay, bagay mo matkit di Emma. Kadoan nakman gayam. Sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabahok. Ay, mangisuro ka manen, Manong. Nasaya at mo, tapno saan ka laeng anakakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma,
Igatangan nakman iti kenday. Candy? Ag candy ka, tatang? Uwan, agkakatayak nga raw. Awan mo tin sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate kunday taabi siya. Barang maimpagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumang ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa nga ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti candy. Nay, si kamot taglut-luto, Emma. Ni manong mo ngay. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kun, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya laki din. Luping, ako singil ng bayad mo. Adada ka madgayaman, Bomi. Ay, teka. Ito. Ato'y ang bayad ko. 200 ngayong araw, ilistam. Salamat. Ay, Bomi Pugay. Magandang hapon. Pris na pris ka ngayon, Ikaw lagi mo ako loko. Basta kita mo ako Ano kailangan mo? Ikaw bili o ikaw utang? Ambom ang kailangan ko, Ako, utang ko Sure. Ano utangin mo? Item o pira? Pira ang utangin ko, Magkano naman? 10,000 Dakkel naman ng uutangin mo. Sure ka meron kang pambayad? Danag mo na abong bayad. Pandagdag ko doon sa halo-halo business ko. Siyempre mo't may pambayad ako. Okay. Daily o weekly pay ang singil ko sa'yo? Daily, siyempre. 200 daily ang bigay mo. Monday to Friday ako singil. Saan ang bahay nyo? No problem, Bumay. Ijay laang sa tabi ng kanto mismo. Ijay blow abubong tibalay ko. Okay. Idaan ko bukas ang 10K sa bahay nyo. Basta magbayad pag singilan. Walang tago-tago. One, cross my heart. Danag mo naman, walang tago-tago. Ako, bayad daily. Talagamot a pinaypaysom ti imutang kinibumi, nana. Wan man lubeng, jay dosmel. Pang nayon ko iti halo-halo business ko. Kapigpigsahaan na ko namsa. Ay pang tapal yung utang nila kay kuya sugalan. Ay, Diyos mayo marimar. Apay, mano ka di ti utang nila kayo, nana? 4,000 na de! Ne, adapay mabati yung arod 4,000, do kastamot laang. Apag iso, kisayan nyo mutan ati utang nyo dito tersenak, nana. Unay ka mutan lubeng. Saan ko pa'y anaig-ig gaman ta kwarta, nakwintam adagusan. Apaw, awan pa'y pagbayad mi ka, sampay laang, taigatang ko na dya iti bagas. Masida, gatas ti ubeng. Ay nanana, dua nga tawanan dya utang yu kanyak asa nga 10,000. Kaano yu pa'y abalak akisayan? Sa ita,
Imutang kayo manan kini Bomi. Kaano kayo pa ang makabaybayad ngay nana? Hay! Si kakit di matlubeng. Saan ka kadi nga agong-ungat? Tanay, bumakbakit ka. Ano kasta nga agong-ungat ka? Ismail! Lubeng! O Nina, ito na yung 10,000. Lahat yan 200 daily pay. Oo, dadag mo na ya. Kita mo naman, may business ako. Pandagdag ko man sa puhunan ko na halo-halo. Sige. Start na ako singil sa iyo next week 200 daily pay Wan, Bumay. Danag mo na ya. Anya laki din. Sige, alis na ako. Ay, pimanawa, tisan pag abumbay. Imbaglaan ta naglaka ang mautuday jay abume. Ay, inak man kiti agrubat ta inak ije ile. Inak kiti agpapintas. Self-care ko naman. Apaw, nanang. Nagpintas kayo masimang po tayo. Barbaro ariban kayo Kan kakit-cutics pa'y dayta imayaw. Apaw, pati pa'y dayta sa kayo. Kan nakapa-eyelash extension kayo pa'y. Bakitan kayo lang arudan, nanang. Nangalaan yung iti kwartayaw. Ay na, damag ka adamag si Kajino. Di kakit maragsakan, ta saan nga ang ragti inam. Doniya, kunaman. Anya laki din ni nanang. Anya adon niya, nanang. Ay, nanang. Daytan sama di nakita kay na minsan nga inalam ka ni Bumi a Bombay. Ay, agungit ton ni tatang. Ninayunan niya man tay utang yawn. Agin do dun niya kanto mo, nanang. Dun niya nga awam mo maisaang na. Ay, kita niya nga itiginatang yung asidaw, nanang. Agtal naman day tangiwat mo si Kajino. Ay, nakatartarabitab ka. Day taman tuyo amasida. Umanay nga abasto tayon iti 2 Domingo. Anya? Tuyo manen ti sinsinda tayo iti nakalawas. Tuyo manen ita 2 Domingo. Ay, anya lagi din, nanang. Hay, apo aya. Nagdaga ang antipanawan. Napalalo ti pudot nad. Apay nga ita, mawalo pa lang tinalakok a halo-halaw. 8 times 30, kato 40. Sakto lang nga ibayad ko kini Bumay. Ne. Ni Bumay ang pasuti subungan. Ako singil na start bayad mo. Nina. Apaw, nagsapa ka naman. Alauna pa lang ng malam. Siyempre, alauna ako singil dito sa area nyo. Kaya alauna ka bayad. Oh, ito. 200. Salamat. Bukas ulit. Awan, at 200. Napanan, kinibumay. 40 laang ang tinabati ang naglakwak. Ay, apo, ay na ito abiyag. Ipukaw ko man lang ang tilakaw. Ay, gumatang kayo! Halo-halo! Pagpalambis, itaan na punot ti panawan. Halo-halo! 30 pesos lang! 30 pesos! Nananam! Kanda imas! Ngam ni bakit yaw! Manang Luping, gumatang man iti suka. Mabit lang, Gino. Ilipas ko lang dati may isang order halo-halo. Ay, aglakla ko kayo magayam ti halo-halo, Manang Luping. Di, tinulad yun di halo-halo business ni nanang ko. So malagayam nga awanan tum umayin na gumatang tilako ni nanang ko nga halo-halo. Aglakla ko kayo magayam, Manang Luping. Anya, tinulad asasa mo, Gino. Talaga na imas nga dayo dahito halo-halo alakok. Ngam tilako ni nanang mo. Kasanomot ngamin, kasla kanomot agas tiraman na di halo-halo ni nanang mo. Talinao kan namot iti sunflower seeds kas kada pasas. Siyak nga'y, kompletos ricados, at dapay gatas na. Ay, nanta naguyaw kayon, Manang. Itad yung arodan tayo gat-gatag asuka. Oh, dahito yung tisukam. Kandura idanon mo kininanang mo ta imbagak, awan bibiyang ko taus tumot, pudnomot.
Kasla agas tiraman na tay halo-halo yo. Pue! Ahaw, para sukalaang nga impagatangkukan ka, nakabaybayag ka pa nga nagsublay. Apay, nagdagdaga sa maya si Kajino. Naibuston tay tuyo si daan, awan pa di sausawan na. Ni manang lubing ngamin nanang. Nakabaybayag nga aglakaw. Nagado gamin ti laklakwan na iti halo-halaw. Nagadaw ti nakapila. Iso na bayaganak. Aniya, aglaklako matan ni lubing iti halo-halaw? Wala nang, kandagay sukiyaw. Napanang kingkwana. Sumulaga mabilbilang langan to. May gumatang kada kayaw. Sulutira da di alubing. Kasla ka imasan mo ti halo-halo na mata, ha? Nanang, naimimas ka no di halo-halo na. Ta kumplito sa Ricardo's. At adupay ka no ti gatas na. Ngam di halo-halo yaw. Ta di halo-halo yaw ka na. Agat-agas tiraman na. Ikan yun to mga minti pasas kan sunflower side. Iso day di ti baro araman ti halo-halo ita. Saan da lang amin anairwam. Pangpor ngamin di panagramraman drakat. Ti halo-halo, iso ti sosyal a bersyon ti halo-halo ita. Hay, anya laki din? Mabit lang, Tino. No ijay dan amin agumatang iti halo-halo kinilubeng. Pangala akon nga iti pangbayad ko kinibumay. Ay, Diyos mio marimar abiyag. Nay, adama na ni Bumay. Agbusbusi na ti motor na. Apo! Tao po! Apo! Tao po! Nena, ako singil 200. Nanang, ni booming agpaiso na ita. Amupsi ka. Nakatartarabitap ka. Agtala ka man. Agarasaas ka. Ikapsot mo na ita panagsasaam. Alam nanang, apan naman inuputin na itingiwa ko. Asa na kamakangas nanang. Birdirokin na kangaroon ni Bombay. Isa na itang tuk-tuk-tuk. Tao po! Nena, Pangala singil ako mangaron iti pagbayad ko kat awan customer tan iti halo-halo. Tanapan dyan ay ti bruha nga lubing nga sulutera. Tao po! Rinig ko, may tao po sa loob. Nena! Nena! Danga ka talaga nga ubing. Kunak tumot nga agtalna ka kat. Malapdak nga ron ayamot ti agbain. Kit pagalamon nga ron ti pagbayad mo kini Bombay. Awanan ko ratam nanang. Amangan no makulong kayo no saan kayo makabayad. Agulimak ka man. Nakar-ariwawa ka. Si Kajino. Tao po! Ay, alis na nga ako. Balik na lang ako bukas. Ay, impaglaangan. Pimanaw matlaang. Uray lag kibakibayaw. Kan aglag-tulag tulay ti posok. Gapo iti kadudulin ko. Ay, anya lakik din. Lubing, ako singil 200. Oh, ito ang bayad ko, Bomi. Lakas business mo halo-halo Haba pila hanggang kanto. Ay, oo. Naimas kasi ang timpla ko. Kasing imas ko pa. Nakikita mo ba si Nina? Hindi naman na ata nagtitinda at sarado ang bahay. 4 times na ako pumunta singil sa kanila, wala labas na tao. Hindi na yung nagtitinda. Lugi na ata. Kasano, nasa akin na lahat ng customer niya. Huh? Tsaka di na yun magbabayad. Wala na pera yun. May utang pa nga kanyak. Di pa nagbabayad. Hay, paano na ako makakasingil yan? Hay, anyalaki din sa Ilocano. Nanang, addan sa manan ni Bombay. Saan ka, Arumrumwar? Abang ano ilukat mo ba ng tiridaw kang tawa, Gino? Kasano kumasa anak arumar ngay. Gani makasisiyar akon. Sakit at dali tarwar di CR tayo. Tanay maridato tiyang ko nanang. Alam mga dituyak o nagmangag CR. Hay, sika talaga, Gino. Ingkan, ngamno damagan ni Bumay, ibagam nga awanak. Mawatam! Woy nanang, mawata. Ay, buti andito anak Nina. Boy, asan nanay mo? Ay, ikaw singil mami ko? Oo, ako singil 200 bayad niya, utang niya.
Ay, sir, wala naman daw si mami ko, sabi niya. Kaya wala ka masisingil. Wala daw din siyang pera. Kaya siya nagdudulin sa loob ng bahay namin. Kasi wala daw pambayad sayaw. Ha? Andyan nanay mo sa loob ng bahay niyo? Oo, andyan yung tsinilas niya oh. Pero wag ko daw sasabihin nandito siya. Ha? Sabihin mo balik ako bukas. Dapat may bigay na siya bukas sa akin na 200. Akala nina, kada 1 PM lang ako pwede singil at punta bahay niya ha. Kada alauna lagi sarado pinto, sarado bintana, sarado lahat-lahat. Dito nga muna ako sa halaman niya at antayin ko siyang lumabas. Magandang umaga, Nina! Ay, ito ka kakubaw! Ikaw naman pala, Bumay. Ang aga-aga mo naman. Alas 7 pa lang ng umaga. Sigil ka na agad. Aha. Paano ikaw tago-tago ako palagi? Alam mong alauna na, sarado mo na pinto at bintana nyo. Rinig mo busina motor ko. Tahimik na sa bahay mo. Kaya singil ako ng maaga ngayon. Paano? Awan talaga maibayad ko sa iyaw. Awan kwartak, Bumay. Drama-drama. Hirap mo singilin ikaw, Nina. Ayaw mo magbayad, kuha ako kolateral. Kolateral? Ha? Wala akong maibigay. TV ko, sira na. Rep ko, di na gumagana. Kami, upa lang dito sa bahay at lupa. Idi kunin ko na lang itong anak mo. Ha? Ay, bakit naman ikulateral ko yung anak ko? Wala ka namang maibigay sa akin. At sabi mo, di ka nabayad dahil wala ka pera. Di yung anak mo na lang ang kukunin ko. Gagawin kong assistant para maningil pa utang. Ano sinangag ko, nanang? Yes! Danga, maragsakan ka pa, nga alaan na ka na ikabumbay, nagngisit, ha? Ay, kit mo na, nanang. Tapno ka na yung kami nga restaurant, adot kwartana ko naman. Hala, tara na boy. Gino, maningil pa tayo pa utang. May assistant. Ay saan? Saan mo nga alaan dito anak ko, Bumay? Mala, sakay ka na dito sa motor ko. Gino, boy, alis na tayo. Gino! Gino! Isublim ni Gino! Apayin nana, takas tatilang ngayo. Kasla kailan na, ay. Apayin nana, akas tatilang ngayo. Kasla kay napukawan iti anak. Kan apay nagpig sa tibosis yo itay, makatitilang apo manok ka kayo, bigbigatan. Ay naalubeng, inalan ni Bome ni Gino. Inaramid na ako lateral iti utang ko a Gismel. Ha? Ay nanana, apay ngamin nga agutang-utang kayo. Sakit awan magayam ti pagbayad yo. Sa ita, awan pa'y maitid yo sa bali a maikulateral. Inala na lang arud tuloy ti anak yo. Ay oo na yan nana. Ay, agbababawi aklo deng. Sa anak lata ko man nga imot utang. Inusar ko matlang ang nagpapintas ti inutang ko. Kan si kamot nga men lubeng. Kinumpitin siya anak iti halo-halo nga ilaklakok. Isu nga awanan ti pangalak iti pagbayad ko kini Bumay. Nata, pabasulan nakpay. No inunam ko mga men, tinagdiskarte, di ada ko mapagbayad yo. Ay, Bombay pa more! Anya lakit din, nana? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Insurat ni Jane Badwa Mintunes. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.